Si John the Baptist igsoon nahimong heretic nganuman imbis magpuyo sa templo, magpuyo sa sinagoga, magpuyo sa parsonage, ipilit niya nga magpuyo siya didto sa kamingawan. Kung sa ato pa nga panahon, out of the line siya mga igsoon. Heretic si John, no? Muna nga kung imong tanawon imbis magsuot siya sutana, ang iyang gisuot panit sa kamilyo nga consider nga hugaw, unclean animal. Pero mga igsoon nakanindot ining heretic person nga moingon nita maglawman nato atong pagtulunan, moingon nita heretic. Kini si John the Baptist who sees the Lamb of God who takes away. Nakakita siya sa kordero nga nagwagtang. Ikaw nakakita ka, ako nakakita, ang pari nakakita, ang mga pastor nakakita. Atong ipairal gihapon nga makasasala ang mga tao kinahanglan musimba, maghinulsol, kinahanglan kanunay mag-ayuno mga kaigsunan. Pero ang heretic person nakakita sa kordero nga nagwagtang sa sala. Giwagtang na. Ang solusyon mga kaigsunan, dili ikaw ang nagpasaylo, dili ikaw ang nagwagtang, kundi ang Dios nga nagwagtang sa imong mga